Hoy, Mark, duwa ta na. Tago-taguan ba? Tara do. Ikaw hago ha. Sige, ako hago. Ayo to papila ray-ray ha. Lagot kay ko ato. Ihas kig naong di pa tan-aw silang TV. Sige, kita ra duha. Dito na to papilon. Ihas kay tog naong bitaw. Nawa, maari to ron, maapil to. Hoy, nagunsa day mo? Papila ko niyo, bi. Ah, apil. Ilasa ni mga. Bahala ka di ay, di ka papilo na moy. Duwa mi tagu-taguan. Ay, lain na nga no man. Ah, mutana pa nga no man. Ihas kay kag ganina. Nagpasalida mo, adyo ka patanaw na mo. Mao na diha. Bitaw do no. Oh, mao na diha. Ihas kayo. Tanaw rin silang salida pa. Nirado din silang bintana. Tuo ka papilon ka na mo. Da, ngi. Nagpatanaw man gugod. Lain na, saba diha ay. Pakusgan pa ninyo yung volume sa iyong TV. Yan, nima, di pa tanaw. Yas, kignaong. Meron maguba. Ah, bantay, bitaw mo ha. Muli mo sa ron, papa. Magdaham sa tugpan. Di mo sa kumanghatag ninyo. Bahala mo diha. Ayaw, uy. Tuo ka nahangol man yung pan. Imuha na yung pan. Yas, kignaong. Laog pag yun. Da. Tara do na, sugod na ta na. Be, da. Tara do, sugod na ta do. Ikaw hago ra ba? Ha? Pagbilang ko ng tatlo, nakatago na kayo. Asam to ni tago ang buang eh. Wa, magalit. Kaya sa ka oras mo ko diri nangita. Di ka sana ginuning. Ay, da. Uy. Kaya sa bata adin mangga. Tagbo ko pangita nimo. Kaya sa bata adin ka uy. Ani uli ko mo adoy. Sugo ko mama, gitawag ko ganina. Ah. Aha ka sa buang ah. Tagbo pa ko pangita nimo, yan ni uli di ka sa inyo. Kaya sa bata aw na kay apil sunod oy. Uy, Ray. Nasi pa Juicy po. Ninong ba? Nato. Asa ba? Oo, naagid. Blista na. Mga tagbi na kwarta. Ha? Tara na, ikaw una. Sige, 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 ako una. Pagdadi ha, para tagaan ta kwarta. Daddy Joseph, bless ko Daddy Joseph. Uy, Ray. Kaluyan ka sa Ginoo. Asa man imong papa ron? Naara sa mua, dade, nagpatok ka sa manok. Dade, blessed ko, dade. Uy, Dong Mark, naam sa lagi ka. Kaluyan ka sa Ginoo. Asa man sa di mong papa ron? Na dito sa eskina, dade, naghantak. Aw, mao ba? Ako tong hapiton dong kay madto mi lang ray ray ron. Sige, amping-amping mo di ay mo pagkiat ha. Sige, dade. Sige, dade, amping. Nawaray. Ikaw mga hatag, wa man lagi. To, abi na ko mga hatag. Ahak, hindot ba na siya trabaho unta? Nawa, anak bitaw ko nimo, laog gyud na di na mga hatag. Lo, Ray, nasi. Dadi kukuy oh. Kana mahatag jud na. Lah, naagid. Ato na ta na, klaro kay mahatag na. Na, na nagbitbit og kwarta. Tara na. Iki una amin na sad. Sige, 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 aki una. Daddy Kokoy, bless ko Daddy Kokoy. Blessed ko Daddy Kokoy. Oy, Dong Mark. Kalayan kas Ginoo. Ay, Ray. Kalayan kas Ginoo. Ah, tagsikwenta lang sa mo. Salamat Daddy. Kay, pusoy man inyong daddy. Salamat kayo ani Daddy. Nawa, mahatag no, anak ko nimo no. Mahatag lagi na si Daddy Kukoy lagi. Palit ice pop na. Bitaw, may pa si Daddy Kukoy no, mahatag pa. Si Daddy Joseph, dili jud. Dili na ta mo bless ato oy, may tagmadagma ato sa unahan. Hoy, Mark. Ah, ingon si Ayan ay, sumbagay daw mo ay. Garaag na akong niya, gud. Asa man siya ron? Ah, naa dito lati yung kukoy ay. Ana siya, sumbagay daw mo ya, di daw ka musukol niya. Ah, garaag na akong bataa, gud. Tuo siya, di ko musukol niya. Atuon na to na. Na, atuon na to na. Naara to dito, nagdagdampa. Hoy, ayan. Garaag na akong ni magod. Hanggat mo daw sumbagay ako. Tuo ka, di ka suklan. Gamay lawas mo. Ano ka diha? Nabuang ka? Kalit raman ka? Naduwa raman ko dampa dire. Yana si Ray Ray nako. Hanggat kag sumbagay daw. Tuo ka di ka suklan. Gamay lawas nimo. Nabuang ka diha. Niana di ko day. Hoy Ray, hakag na akong nimoy. Niana di ko day sumbagay mi day. Oo, niingon bitaw ka. Ah, anak mo ka nga. Bayot daw si Mark. Di daw musukol nimo. Oo, kaya sag na ang bataan. Niana di ko day. Ay tuo na Mark, ko umingon taon. Ikisumbago na ko niya. Wah, mao na diha, gara niya talawan di kayo di ay. Ah, gara siga. Kisa ingon talawan, tabang pumuduha. Oh, garaag na akong nimo. Are di be, amag be. Tuo gurug di suklan ay. Tuo kag dili ka suklan, sige gara di agad. Ay be. Sige gara jud, gara-gara basta maigo lagi ko na lagi. Na, awa lagi ka na ako lagi. Be, be, kung isog be, hikap dunggan be, hikap dunggan be. Be, gamay nimo? Hmm? Gi, gara-gara jud. Gara-gara jud. Hmm? Hmm? Gi, gi, gara gyud na ni moy. Gara gyud na ni moy. Agoy, agoy, lusi dunggan, agoy. Ako ana subagon ko na largoy. Ah, subagon ko na largoy. Gi, gara-gara jud, gara-gara jud. Gara-gara na diha. Sige gyud, gara-gara gyud. Hoy! Ayan! Pauli na! Salamat ka buang nga ka, gitawag ko mama, wala pa. Subago na na lagi nimo. Ugma ka lang.